Higala maayong buntag. Ani ana ang atong balita hugna alas 8 ning sibihang DXMU FM. Gikan sa ato ang tinubdan sa Bombo Radyo Davao City. Nagpadayon karon ang gihimong monitoring sa ahensya sa Department of Trade and Industry or DTI Region 11 sa mga tindahan nga nagapamaligya og sobra kataas nga presyo sa ilahang mga produkto. Ilabi na karon nga nagapadayon ang pagpatuman sa enhanced community quarantine kini tungod sa epekto sa pagkuyanap sa COVID-19 pandemic. Una nang gibutyag ni Rachel Rimiteo, ang City Director sa DTI Davao City Field Office. Nakiglambigit na sila karon sa ahensya sa Department of Agriculture aron nga matutukan pag-ayo ang presyo sa mga nagunang palaliton aron nga mapugnan ang pagpahimulos karong panahon nga nakasinati og krisis ang Pilipinas. Dangan unanganti ang opisyal nga manubag gayod ang mga tindahan o supermarket nga sobra ang gipahamtang nga presyo sa mga baligya o wala misubay sa suggested retail price kung SRP ang ilahang produkto. Sa pikasbahin sa Davao City, kinasing-kasing nga gidawat sa mga empleyado sa Marco Polo Hotel, usa sa pinakadakong hotel sa syudad, ang desisyon niini nga temporaryo una nga ihunong ang ilahang operasyon gumikan sa epekto nga gihatod sa coronavirus pandemic. Kini mismo ang gibutyag sa usa ka opisyal sa Halifax Davao Hotel Incorporated nga wala nagbutyag sa iyang pangalan. Sumala sa kompanya, gihimo nila ang maong lakang gumikan kay prioridad usab nila ang kaayuhan sa ilahang mga empleyado. Gipasalig usab sa kompanya nga ihatag nila ang gikinahanglan nga bayad o separation pays sa mga apektadong mamumuo. Apan wala usab gibutyag sa kompanya kung kanus-a subli nga magpadayon ang ilahang operasyon. Samtang sa atoang balitang national gikan sa Bombo Radyo Philippines, gianonsyo sa mga kompanya sa lana sa Pilipinas nga adunay mahitabong dakong pagtaas sa presyo sa ilahang produkto karong simanaha. Mutaas o gikan 2 hangtod 2.20 pesos ang matag litro sa gasolina. Aduna usab itaas nga 1.80 pesos hangtod 2 pesos sa matag litro sa diesel, samtang 1.20 hangtod 1.30 usab sa matag litro ang idugang sa kerosene. Pipila sa mga gitudlong hinungdan, mao ang pagpataw sa gobyerno og dugang buhis sa mga imported nga lana. Sa pikasbahin sa ato mga balita, ato ang tutukan karon ang COVID-19 cases. Misaka na og 10,794 ang kinatibuk ang ihap sa mga confirmed COVID-19 cases sa Pilipinas. Kini matud pa sa Department of Health. Base sa case bulletin nga gipagawas sa Department of Health kagahapon sa hapon, adunay 184 ka mga bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Ang 77 kanila natala sa Metro Manila, samtang 75 ang nagikan sa Central Visayas ug 32 ang nagikan sa mga nagkalain-laing bahin sa Pilipinas. Aduna usab 82 ka mga pasyente ang naalim. Diin misaka na ang total recovery sa COVID-19 dinhi sa Pilipinas og 1,924. Samtang ang ihap usab sa mga namatay misaka na og 719 tungod sa 15 ka mga bag-ong namatay kagahapong adlaw. Sa atong balita sa lakat sa panahon gikan sa Pag-asa, magresulta paghihapon og hinay hangtod sa kusog nga pag-ulan sa tibuok Mindanao ang Tropical Depression Ambo.
Matod pa sa Pag-asa, nakitaan ang sentro sa maong bagyo sa may 405 kilometers sa sidlakang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Aduna kini ginkusgon nga 45 kilometers matag oras o paghagoros nga hangtod 55 kilometros matag oras. Posible nga mag-anunsyo ang Pag-asa og tropical cyclone wind signal sa umaabot nga 48 oras. Higala mao kana ang atong mga minugbong balita ning Sibihang DXMU-FM alang ning adlaw nga Lunes, Mayo 11, 2020. Sa ngalan sa ato ang University President Dr. Jesus Antonio Dirije, sa atong mga live viewers, si Jorsen Kiambao, Aldrich Paila, Sir Reynard Fernandez, ug sa tanan nga mga naka-view karon live, kini na lamang ang inyong tigbalita. LG Iman Aninayon, musunod na si RJ Karen, alang sa ato ang laing hugna sa atong programa, dinhi lamang sa atong Sibihang DXMU-FM.